Okay, may mudto na usab karatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akal. Abay no, adlaw na usab karon nga, unsa man tanong adlaw may gala, adlaw karon nga Huwebes, pizza 25 na kini sa bulan sa unsa man tanong bulan. Bulan na karon sa Hunyo, no? Gani kumusta naman mo kagahapon mga higala? Siguro nagsinabligay ba mo? Wa po na kayo magsinabligay sa ko. Nadapit diri sa may ko ano. Sa man dapit sa pantalan bitaw, dapit sa may luok man siguro ning ngalan luok, no, nga sinabligay man gid kay fiesta ba gahapon pod, dapit sa may luok gahapon, no. Hala, no, so happy kuan di ay kanang belated happy fiestas Tagaluok, no. Kumusta naman, no, na gidawat po tayong higala nga naa kabungtanan sa Kapiskay sa Panlawas. Okay, no? So, ari na ta mga higala sa ato ang pagtimbaya, atong timbaya unog mayong mudto ng atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga kining mga kaubanan sa istasyon DWC. Kumusta naman ang akong mga classmate, no? Si Father Obing Masyon, si Padre Obing Masyon, si Padre Damir Hiramis, ug nga manusab si Father Tonton Arnaiz, no? Kumusta na? Ato pong talahurong obispo, kumusta na mahigala, no? Ako pong iapil og dakuan si Monsignor Albert Bohol, no? Abit Bohol din na sa Islak, no? Nang ato usab nga Vicar Foreign din na sa Islak, no? Kumusta naman kanyor, no? Kuang kami si Monsignor basta mag-abot mi ani magsinaaway gid mi dayon, no? Daghang kay ang ganahang maminaw ani namong duha basta kami na magistoryahan ay kay medyo mga lingaw man pud taon sila, no? Ada, no, padayon ta mga gala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abi no arita mga gala sa ato ang Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karon, bisan kon walay nangutana. Mao si June 25, mao si Saint William of Vercelli. Natawag kini si Saint William of Vercelli ni adtong 11th century, no, ika-11 nga siglo sa Vermont, Italy, no. Niya nahimo kini siyang ilong tuwapos busaga nagtubo in taon kini siya nga usa ka ermitanyo, murag naanad po din taon ni siya nga nag-inusara na lang in taon po noon na, no. Nya dito siya magpuyo sa Monte Vergine, Mountain of the Virgin, no. Unya tungod lagi ni ini nahimo siyang founder, no, nahimo siyang founder sa daghang kayong mga monasteryo, no. Nagpuyo siya nga sa kinabuhi, no, nga Diyos nun yun, kinabuhing dalaygon Diyos nun, ugani giila usab siya nga Saint William of Monte Vergine, no. So karong adlaw mga higala, no, gihinumduman na po nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint William of Vercelli or otherwise known as Saint William of Monte Vergine. Abi na padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. O arita mga higala sa ato ang kining CBCP News, balitang simbahan ng ining kamudtuhon. Aboy no, Palo Archdiocese mourns school shooting victims, no. O mao kini ang nahimong pamahayag usab ni Archbishop John Du, no, ang former obispo diri sa Diocese of Dumaguete. Ipaabot sa talahurong obispo ang iyahang arsobispo ang iyahang kinasing-kasing pahasubo ngadto sa mga nakatungdang pamilya nga nagawagan siya og dugang pang mga pag-ampo, no. Balita mahigala gikan sa Vatican, talahurong Santo Papa nagkanayon, technology should serve friendships, not replace them, no. Mao kini ang pamahayag usab sa talahurong Santo Papa Pope
Leo XIV ngadto sa mga kabatanunan nga misalmot sa Vatican Bible Estate, the Vatican Estate Summer Camp. No, matud pa niya nga ang technology mauuntay makahatag, makapalig-on sa panangkigalaay sa katawhan ug dili mailisan hinuon ang friendship ug ning technology. No, kay doon na magiuban mga higala nga murag nagpuyo na lamang sila sa ilahang kaugalingong kinabuhi tungod sa technology. No, sige na lamang gatanaw sa mga cellphones, sa computer o uban pa. No, nalimot sila nga niining kalibutan mas maayog yun nga aduna kita'y tinuod yun nga mga higala ug dili lamang pinaagi sa mga gadgets. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon na ining kamuntuhon ug padayon kita sa atoang mga pagpangalagan. Abino ari na ta mga higala sa atoang kining ari na ta sa atoang topic, no? Ang topic nato karon is the obligations of Catholic faithful. No, obligations of Catholic faithful. No, so ang tubag nga na, what are the obligations of a Catholic faithful? Number one is we should know and explain our Catholic faith. No, kinahanglan nga kamaugyud ta nga kuan, kamaugyud ta nga maka sana nga nakasabot gyud ta ug makahimo usab kita pagpasabot sa atuang pagkatolikong pagtuo. Kinahanglan nga nakasabot ta ug makahimo usab kita pagpasabot. No, we should know and explain our Catholic faith and we should defend the Catholic faith. No, ingon niya na. So kinahanglan di ay nga kabalo gyud ta sa atong pagtuo, ha, dili tayo ingod nga wala gyud tay kalibutan, mas maayo nga dunay gyud tay kalibutan sa atong pagtuo ug andam kita pagpanalipod niini. Amo na nga kun mosimba maminaw gyud ta kun unsay itudlo aron mapuy-an ug makahimo gyud kita pagpanalipod niini, no? Kanang pagpanalipod, defending our Catholic faith gitawag kana sa in English og apologetics, no? Sharing the truth with charity rather than winning arguments. Kaya apologetics, it is only a matter of sharing the truth. Dili kay kanabitaw atog yung daugon ang mga argumento. No, kay matud palagi ang kining gitawag to share the truth, dili na kinahanglang ipamugos. Dili na kinahanglang ipamugos. Kung mutuo sila maayo ug madili pod, okay na po na watay mahimuan na, no? So in other words, share the truth with charity rather than winning arguments, and provide clear answers to common objections while maintaining a gentle and respectful tone. O mo gina, no? Sa pagdepend nato sa atong pagtuo, we should maintain, sa may atong i-maintain, we should maintain a gentle and respectful tone, no? And what are the key principles of apologetics? Kinibitang defending our faith, no? Lead with charity, no? It is take it as an opportunity for dialogue, not dominance. Remember, you are representing Christ, no? Avoid debate remember, you are representing Christ. Nga santo pa sa imo dahil pagpasabot, ayaw huna-huna nga unsa ka, kundi huna-huna nga ikaw nagrepresenta kang Kristo. Ito pa kung magsining kahay na mo din, ha, murag nawala na siguro si Kristo nga inyong girepresentahan. Kabantay ko anong usahay ng naadagang kay magdebate nga magsining kahay na gani, murag gamay na lang magkulang magsinumbagay na. Ayaw na sinumbagay, makuha man ta na. Mawala man ang ato ang pagkakuha niya na pag-represent kang Christ. No? Avoid debates online because it can lead to miscommunication. No, sa tupa ko mas maayo gining atubang na yun kanabitang personal na kuang dialogue, dili ka ari sa online kay matud pa sa mga eksperto, sometimes it can lead to miscommunications. And number 3, it's okay to say I don't know. Use it as an humbling opportunity to study and deepen your own faith. Ato pa kung dunay pangutana unya di ka katubag, ayaw ra kalain, okay?
Pag uli na mo sa inyo, tunay na yun na siya. Kung sa inyong mga pangutana, o niya pag pangutana, dili ka katubag, wala na nagpasabot nga nga lupig ka, wala. No? It is a humbling opportunity to study and deepen your own faith. So, kanang doon ay pangutana nga di ka katubag, wala na nagpasabot nga lupig ka. No, nagpasabot ka na nga kulang pagkastuon. Naamong gyud tay gibarugan isip mga gitawag nato mga Katoliko, pero usahay murag dula gyud nato kayo pabitaw makwantalan kana bitaw matuhop gyud taran sa atong una-una. So mas maayo nga it is seeing I didn't know, by seeing I don't know, use it as a humbling opportunity to study and deepen your own faith. Siguro alabi na ka naman tanaw bitaw ko ni Father Darwin, no? Magkuan gyud ka nang kanabitang makuyawan kang maminaw ni anang mga kuan kay magsingkasing ka man to, no? May kanay kay si Father Darwin, no? Kumusta na dai si Father Dar? No, padayon Father ha. Ako believe man jud ko kay Father Darwin kay kamao man jud po siya, nagtuon jud pud ni siya, no? Ato pa niya plus na apa pud siya gitawag nato og kanang mga devotion gyud na sa mga devotion o niya gani usap po ni siya gani ka dili lang kay apologetic pero kuan po ni siya kanang gitawag nato og exorcist po ni siya, no? Mukuang gyud siya ba kanang manalipod gyud sa dili lamang sa pagtuo kung dili panalipdan gyud usab niya ang kalang sa mga tao, no? Gani katong mga medyo adunay gamayng problema si mga ingon ni anak dako kay ikatabang si Father ko si Brother Paul Elema, no? Dako po kay sila daghan kay sila nang ako pasalamat ay gyud po ko sa atong mga igsoong Katoliko kanang sa kuano kanang sa Facebook nga natabang gyud po sila pasabot, no? So keep up the good work, maayo kay na inyong gihimo. Ako malingaw gyud ko dahil daghan nato nga mga ordinaryo rin taon kayo nga mga Katoliko pero naagid po sila pagmahal sa atong pagtuong ug andam gyud po sila pag panalipod niini. Okay? So dinila sa takutob ha, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Calb, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.